mga tourist attractions ang hisgutan, dili magpawahi ang lungsod sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Among gisuroy ang ilang wildlife sanctuary sa barangay Kabulakan, usa sa mga unang naugmad nga atraksyon sa lungsod. Pasulod pa lang, may mga pahimangno na ang mga tourism staff kung unsay buhaton o kinahanglan, ubanan gyud ang mata guest sa ilang personnel. Sa pipila ka minutos nga lakaw padulhog, makita na ang mga unggoy sa ilang natural habitat. Wala kini gikural o giyano lang makalaroy-laroy bisan asa ang mga Philippine long-tailed macaque nga mukapin sa gatos ang gidaghanon. Mo dyan na pinakauna nga mura o attraction nga na-known sa Santa Catalina. So at that time, wala pa kayo intervention ang tourism. Nag-start ang atong monitoring like ang influx sa atong bisita sa Pagulata Entrance Fee way back 2017. Ug aron mas ma-enjoy ang kasinatian sa mga bisita, mamahimo silang magpakaon og saging sa mga unggoy nga pwedeng mapalit sulod sa sanctuary, pwede sab magdaladaan niini. Bawal ang paghatag og mga chichirya og biskwit. Dili good basta-basta ikapon ng unggoy. Pa pokira ko sila ray mo saka. Mura gina kay ug sila ray mo saka okay ra, ya magkaon pero kung ikaw mamihikap bawal po ng imong watwaton ba? Kay uban watwaton man ko nya mangisog po ng unggoy. Gidid-an usab ang mga bisita nga mupakita sa ilang ngipon kay daw gihagit kuno niini ang mga unggoy. Bawal ka mo kanang mo pakita sa mong ngipon kay hunaan naman gud sila mag-away sir kung mura bag iro ba magkit-anay sila ngisihanay dayon mo mura mag-away na sila. Tapos bawal pud mag eye contact sa ilaha kay hunaan na pud sila mag-away. Ang importante, mag-enjoy ang mga bisita sa pag-obserbar sa dapit o sa gibuhat sa mga hayop. Nabaya po'y mga kulit kayo nga mga monkey nga bisag lingkod ra ka, duulon kanila o kuanon, makigdula ra noon na sila. Panawagan lang sa mga nagduma ni mga lugar nga mutuman ang tanan nga mga bisita sa lagda og di gyud pasipadan ang mga unggoy. Kutob lang sa pagtan-aw, pag-appreciate labi na nga naa sila sa ilang natural nga habitat. Suma pa gipang hunting o gipamatay kaniadto ang mga unggoy. Apan karon nasayod na ang mga tawo nga gidili kini sa balaod. Natural ra mo ni diri, wala man ni kuan. Suri-suri ra ni diri dayong ugnay mo sa una hadlok ni tao karon di naman duol naman kay wala naman sa una gina hunting ra man ni. Ang pagpalambo sa ecotourism mo ay gitinguha sa lungsod kay dili lang ang mga hayop ug ang kalikupan ang makabenepisyo niini kundili makatabang sab sa panginabuhian sa mga tao. Protektahan ang mga unggoy, mo na pinaka-main concern. Then, comes tourism, ecotourism, which is muna siya benefit sa pag-protect na mo sa environment and the monkeys. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan ni Sereno, GMA Regional TV Live.